Yo, what's up mga kang? Today's video, nakatilaw na ba po Gimbaw? Wow! Ayo! Oh, sagun sundok mo ko. Grabe ko eh. Wagan. O gwapa mo katilaw, wala. Tilawin ninyo. Sigupan. Ang kabahan yung nila mga kang. Ito mo na napilit. Sa di pa tanon, daran sinugdanon. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. O mga gaon, nanataro sa ato spot. Mga gaon, naniora pagpanguwag imbaw o. Street till the morning light. Sweet music. Awa naman yung wala. Sweet, sweet music. Gibol sana. From Kingston town to Montego Bay, from whites and peaches in the north, we say sweet music, Magi Sotoyo na. sweet music. Kena. Gara ko serius. Ting, ko yung nama. Kena deh. Nah. Tingnan. Jambar yun. Atay. Kacang. Walk and learn. Mga gaon. Ada kung oy. Gaon. Ako kayo mga gaon. Tinuod ay. Sus. Nalira ka sa'yo bungag imbaw. Mga gaon. 1-0. Nagkumkum ko sa di makumkum. Nanara ka sayon. O kisa to'y ganagin ba panguha mo diri. Sayon na kayo. Hoy Balde, sa kaduga yo. Nagkutuot ko din na gano'n. Oh, Patay nila, bungkag. ay. Kita kung pulso, nagpitik-pitik yung pulso. Kasabaan na po ko na rin mama, kadagan na kapag-burot-burot. Wag ni mo masubukin, buyag-buyag oy. Masama po ba? Masubukan, mabuyag-buyag mo may nagda? Murag wa, pero naa. Mga gaon, imbaw mga gaon. Lisod lang siya kawan na gaon, pero lamig na gaon. Nalalay na siya mga gan. Kining yelo, tuway. Kining puti, imbaw. Ang itom, tra, kabaw. Saan mo natabuan mo dabi? Parang kakita kag imbaw. Iduok na mong naong daw. Nakunta na mong mata, wag gigamit. Hey, dari mo ting. Kanal. Lubi, pila na ko. Let's kanal ting. Ikupura ba ito? Wadi ni sondang-sondang dahil ay. Mas nako na ay. Oh. Ala. Dara dahil. Ispat mga gaon. Imbaw mga gaon. Mga po ko na Murang kakabaw na tanagtuna. Mo na si Pangitas Tutilio sa Kabaw na ada diri sa dagat nasan day. Sabak kayo mo dyan, mo pwede ginutuan kayo mugnaw. Magpabuyag-buyag pa mo. Gimura. Yes, wala kay labot. Dagilam-ilam ko. Nagilam-ilam na mga itong usao. Namo gito'y sumbanan. Buli! Lupigan mo. Hilapin pero awag ko. Wala dia. Tindoyog nung kas tanay sa bakaw kay. Sumban na ng mga naong nyo dah. Ragig, kamoy agtang sa buyag. Pusa lagi siya. Sa kong kalagot. Naglagot nga nasuko! Nasukong naglagot, mao ba ning naunga? Dili perfecto ang tao ug dili ka batignaw. Ay, bulgar brad. Bulgar ba? Bisag piso kan daghan na ba kung gidada? Bay, una ba barang pakapis gudi-gudi. Kato naman ang karaan, ang nausa naman mo. Karay mo tapad, mura naman nagsing-sing bubot. Usa mo sa po ka na. 1980s pa na. Ilaw ni Bibi, makita mo ko ng kumbira-kumbira. Ilaw ni Bibi. Siya kasi. Oy, kita bayaran ako na yung magkapatig na ako eh. Sige na magtabi na, pero wag kuhan kin. Oh, sa gunsundok boko. Grabe ko. Atoy.
Bahala na, basta di mapas mo. Maayo. Maayo. Be, asa inyo ko, dagko kay magtip-tip ba nyo dia, sige mo panaway. Alano. Maayo. Asa inyo ko? Alano. Maayo. Maayo, kidagkag ko ha. Tay, balik na ina maayo. Ina maayo. Dako no. Matay mga ga, magdinagini mo. Pundok. Usa ka bangag, munisod, di na po na maos. Maayo. Maayo. Bihawar, diri ba wanong kakuha nga tapal ka. Wah, lagi na nabuyag-buyagan ko. Buyag-buyagan. Tabi. Tara na nabuyagan. Sa tanan ng tao diri kay ray buyagan. Ako na lagi buyagan. Nagdubot. Halano, kumot no. Suyak. Abi makukuha ito yung sunasa. Laam day. Eman. Wah, kabantay. Itoy ba itoy? Ari na mamanghagan sa dinagaydayan ba. Dagan na kayong imba na. Asa to ba? Kilits ka na lang gaon. Kaya sikop-sikop lang. Wagan. Sus. Sekop lang. Sekop lang. Patay po. Patay pa taom. Siro sekop. Oh, dalas toy. Ay, tuway. Kun ko na naon ni mo ron. Usba. Osang dene? Usba imbaw. Aw. Imbaw di ay. Oh mga gaon, diasa mo. Kaya ato na me. Goodbye tomorrow morning. Mga gaon, darataw ko ha. Mga gaon, buo na. Mga gaon, darataw vitamins. Sugdan na nato galing. Kana mga mong naputa kapati matagnaong. Pati matagnaong. Magaling na kung vitamins. Magiging naong bibi ako giduso ba niya. Kaya ay, puro dulo tumayo ko. Mga gaon, muna galing ang vitamins. Kini, mao na kini. Di lang kayo lubot guba na be. Tiwasan pag ginag kaguba ng naong mo. Mga gaon, bubod na. Kukumatin ng vitamins si bubod. Wow, kalami ani oy. Huwag ta lang lamas oy. Mga gaon, atong imikos. Ilan mas Bombay. Pili mo kuno sa Bombay. Sa ito mo pili. Sunod, suka, iraw. Ha? Amo suka ano? Iraw, baknot. Atong imikos mga gaon. Ay sige, kuanda, baknot. Mga gaon, eating na. Ulan. Plat. Sigo pag sa bato sa ito flo. Sigupan. Ang kabahan niyo may laki mga gaon. Balutoy. Di ka bahilo ang litson mga gaon. Mamay na son. Magani, di ka bahilo. Tangag tuot. Butang sus. Butang Arina. Rina. Sabi ka bibi, kagawa naman abi. Tuway tirado. Kalami. Niti. Tamo. Stop. Butang. Tigtagos ba? Dami na tuloy. Erik. Tuyo na gamay man imong gisuwa. Daghan mo na silip. Kung dako ang imong gipang gamay na ng chili. Manji pa, manji. Balik sige. God. Hold up. Lami ako. Lingi. Wow pa. Brad. Nito. Dako na ba na ano? Daghan mo Daghan ako man. Uy, galusot. Palargo mo na kayo dahil ka ng largo. Tapos po ha. Hindi laki kay oo man eh tapos na tigtapos na dito. San kay mausik. Iba na kayo may. Wow!
Grabe naman yun. Mga gaon mo na makatutang ka. Bin, unsa mga gabi mo pa magkakahungit og sili, bin. Daw. Nagdili to. Kami naman. Kadlapok ng gusto di. Lapok pa eh, kao ng lapok ko eh. Sampai saya nagtabo na ng pilit. Ano yung pagkinagaw? Ano ang pagkinagaw? Para almoranas. Almoranas, TV! Grabe oh. Nakalabog. Wala. Ano? Tapos ah? Mga kapot mo daw. Maghubog mo din kahara. Balig pa ito. Bawa sa kawan na. Ang hirap no kami. Abdus kayo. Tapos. Magan! Ready na! Wow! Og shout out ko sa kabalikan pamilya og sa mga bata dai si atang si Franco Madis Brixley og si Simon shout out. Shout out ko sa Bonsi family. Shout out. Kata ko sa baby de Julie Chavez. Bibi. Shout out Rooms Libradilla, Atiko family from Paknaan, Madawi, Taklindo and Hiralde family from Alubihid, Misamis Oriental, Arnel and Jackie Maturan from Southern Leyte. Shout out ni John Paul Monera og ni Arnel Arsiga from Marikina City. Denmark Alendreno og ni Sara from Cantubaon, Tabaylan. Shout out. Shout out ko ni Sindilo Vlog from Iligan City, Ronaldo Brillantes Galban Jr. from Zamboanga del Norte, Sindangan Zamboanga del Norte, ug Jason Paler Iligunas ug kang Neil TV channel. Shout out. Out ko sa Buhian and Ladion family from Katulayan, Sikihor, Makadangdang family, Ramos family from Kabulawan, Misamis Oriental. Shout out. Belated happy birthday Irene Espinosa, Sebastian Kate Espinosa. Shout out. Shout out og happy birthday day. Shout out sa ko sa Delta Sigma family from Placer Masbati chapter. Shout out kang Jima and Disuhot, LPD Iral, Tan Yanyes from Cortes Bohol, mga amigo ni Jumar Buris sa Kayan Talamban, Alpuerto family from Davao City, Guarin family from Bunbon, Kalapi Bohol, Shaira Pulvera from Dumanhog, Carlo Binlot, Linda Dimiterio and Pedro Dimiterio, Gerald Aranita, Ronald Buanghog from Masbate, Alfie Alada from Cotabato City, Mark Chavez from Iligan City, o kang El Prelix Butalid from Davao City. Shout out sa wapa sa tao ano? Comment mo ko to. Wow!